Exodo 18. Ang ugangan ni Moises nga si Jethro, ang pari sa Midian, nakabalita sa tanan nga nabuhat sa Dios alang kang Moises ug sa mga Israelita ug giunsa sila pagdala sa Ginoo gawas sa Ehipto. Busa miadto siya kang Moises dala ang asawa ni Moises nga si Sipora nga gibili ni Moises kaniya. Gidala usab ni Jethro ang duha ka anak ni Sipora nga si Gersom ug si Eliezer. Si Jethro miabot uban sa asawa ug sa mga anak ni Moises didto sa kamingawan sa balaang bukid diin magkampo si Moises. Gipasuguan niya si Moises nga mangabot sila. Misugat si Moises kaniya ug miyukbo sa iyang atubangan ug mihalok kaniya. Nagpangamustahay sila ug unya nanulod sa tolda ni Moises. Gisugilan siya ni Moises sa tanan nga gibuhat sa Dios ngadto sa hari sa Ehipto ug sa mga Ehiptohanon tungod sa ug alang sa mga Israelita. Gisugilon usab ni Moises kang Jethro ang mga kalisdanan nga ilang hiagian ug giunsa sila pagluwas sa Ginoo. Nalipay pag-ayo si Jethro tungod sa tanang kaayo sa Ginoo sa pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon. Miingon siya, dalaygon ang Ginoo nga nagluwas kaninyo gikan sa mga Ehiptohanon ug gikan sa hari sa Ehipto. Karon nasayod ako nga ang Ginoo mas gamhanan kaysa tanang Dios kay gihimo niya kini sa dihang gidaog-daog sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita. Unya si Jethro nagkuhag halad nga sunugon ug ubang mga halad alang sa Dios. Si Aaron ug ang tanang mga kadagkuan sa Israel mikuyog kaniya aron makigsalo sa pagkaon sa halad agig pagsimba sa Dios. Pagkasunod adlaw, naghusay si Moses sa mga tawo nga nagkabingkil ug milungtad kini gikan sa buntag hangtod sa gabii. Usa sa pagkakita ni Jethro sa kadako sa buluhaton ni Moises nangutana siya, unsa man kining imong gibuhat alang sa katawhan? Nganong ikaw may naglingkod dinhi aron paghusay sa tanang mga tawo nga nagtindog sa imong atubangan gikan sa buntag hangtod sa gabii? Si Moises mitubag, kinahanglan himuon ko kini kay ang mga tao moariman kanako aron pagpakisayod sa buot ipabuhat sa Ginoo kanila. Kung may kasungian ang duha ka tawo, muanhi sila kanako ug ako'y maghukom kinsa kanila'y husto ug sultihan ko sila sa mga sugo ug mga balaod sa Dios. Unya si Jethro miingon kaniya, dili husto ang imong gibuhat, maugtas ka ug ang mga tawo kay bugat ra kini kaayo alang kanimo. Paminaw kay tambagan ko ikaw ug ubanan ka unta sa Dios. Ikaw ang magrepresentar sa katawhan ngadto sa Dios ug dad-a ngadto kaniya ang ilang mga kasungian. Kinahanglan imo silang tudluan sa tanang mga balaod ug ipasabot kanila kung unsaon nila pagkinabuhi ug unsay angay nilang buhaton. Apan pagpilig mga tao nga may katakos kanang may kahadlok sa Dios, kasaligan ug dili kasobornohan. Kunya himua silang mga pangulo sa tag 1,000, tag 100, tag 50, ug tag 10 ka mga tao. Mag-alagad sila ingon nga permanenteng maghuhukom sa katawhan. Isang at nila kanimo ang lisod nga mga problema, apan sila ray maghusay sa gagmayng mga bingkil-bingkil.
Niining paagiha, mahimong sayon ang imong mga bulaton, kay makatabang man sila kanimo. Kung buhaton mo kini, sumala sa gisugo sa Dios, dili ka maugtas ug kining tanang katawhan makapauli sa ila nga nahusay na ang ilang mga kasungian. Gituman ni Moises ang tambag ni Jethro. Nagpili siya mga tawo nga may katakos o gitudlo niya sila nga pangulo sa katawhan sa 1,000, sa 100, sa 50 o 10 katawo. Nag-alagad sila ingon nga mga permanenteng maghuhukom sa katawhan. Gisangat nila kang Moises ang lisod nga problema apan sila ray naghusay sa mga bingkel-bingkel. Unya si Jethro na namilit kang Moises ug mipauli sa iyang nasod.